Oh, tisingan niya ni kuha oh. Kuha ninyo kuha. Ay, mamaya na lang ito. Kuha kuha kuha. Kuha. Bag. Kuha. Pre, bago oras yung mga kuha ni. Wala ko ikuha. Ikaw rin yung mga Kuha kuha. Kuha ni siya kanang kuha Ikaw rin kay. yung mga abdi na bro. Kuha kuha. Never like it on me, like a fan in my room. Just can't think of just a cupid. I know I can feel stupid. Lag mo na isagot. Lagi din. Nailisan pa akong kanina da. Basayaw ang buwang oh. Uy, gamit kayo ni. Unsay kuan gani sa sento? Full damage og Ano si Sam? hunger. Okay. Lakaw na dapat dito suron bay. Ay, animal ay. Kuhaon akong dako, labayan. Una na, gitinuod imong gingon. Ay. Hibagri oh. Okay. Nay ano? Energy drink. Suman, ulo likod. Nay ko ano? Nay soft drinks. Labaga man ano eh. Bunga araw eh. Luwa sa puro soft drinks so isa man eh. Ito, ang dami nila. Ni oh, ayuti ayo na budaning kalaki nila eh. Yan taon ka na ba? Diya mo age? Or dito sa likod? Diya mo age? Kaya ba dia? Ah, kaya. Hotdog. Ay, animal man eh. Hyper ni. Hyper. Tingog gan yung room ni kun. Oh, la. Ala. May matatama ka dito. Mas paspas ba mo rice ang pag sa ano ascent? Wala mga text pas guys. Uy, gago ka. Nanulag. Kiyawa. No more. Yun.
magic border. Nino din sa bus. Ah! Virtual hiking daw order kayo. Shit. Sayang. Bika. Yan. Yung nagawa mo. Yung gutom to. Dayon, naliaro eh. Sa kabila kami dumaan. Dito, dito. Nasa babaw. Hindi ni mouse ah. Wala gani, dugay gani. Wala goray koan. Pas-pas ang dito. O ba 6-7? Magmug muna ayang. Or pwede ah. Kaya ra ba dira? Kaya ra. Hinay bus. La. Ay, gutom. Agi daw, agi. Dali ka tabos. Dira, dira. Dira. Di na ko kaya na. Taas akong gutom. Ah. Bakit? Secret! Wow. Ay, isa karupkano dito. Na? Nya? Isa So, karupkano. man ako. Ha, yate. Tara. Dali, makaon. Oh, dira, pwede. Nice. Hello. Patay. Are you there? Reactions, violent reactions. Dito ba dumaan? Atbang ba? Ay, taas ah. Pwede mo tuyo. Ano pa? Abot ba? Abot mo paano? Abot ra? Abot mo na. Ay, diri kang ano, Vinci oh. Saan ka, te? Layo ano, hindi na lang bala. Hindi, makalayat man diri oh. Magsigilag ko ang dagan. Sa likod nila ako. No. Dalawan! La. Ano? Layat sa diya. Dito, uy, ba't dito kumama? Tapos diri. Spread off. Tas kuan sa darig kadali, paway ka darig kadali. Patay ka, te? Off mic, Discord, boy. Kadugli ang mic. Dito na ako, wait. Matay ka agad. Yung worship ay nanguha ko. Ano eh, di na nagwaton oy. Klamo bi ay. Klamo ni ka ay na. Ayaw mo pala. Talaga na. La, sayang. Sorry, te, sorry na.
May dalawang mix sila. Wala na, patay na siya. Iwit Ako, na. Iwit na, patay na siya. Hindi na lahat. Hmm. Salamat ka. Clamor Clamor ba ka? Sorry, oy. Speedrunner ba? Sige, mag-spam please. Isa. Speedrunner? Ano? May nagkailan mo control ko ron. Kagi akong phone, 1/4 na lang. Ano kay utang ni mga? Kaduha man to boss na gyapon. Sa ripo, daghan ba kayo utang mo sa ripo? Yabag kada balik sa kuan sa base mamatay mo ganang sana lang ka kilapan sa kuan patay na ditso. Grabe pug kaka. Ibuot ba eh? Ade, ako ranin ko man. Uy, nasi kuan. Yan. Katunang kuan ko nasa ano, nani-join sa kuan bari po. Team friend na. Invite? Ako nang gi-invite ganina. Pero ganina pa to sa airport pa. Alam na ka. Kapamilya mo sa nga, bro. Dito na sa atong nang ripo gud atong dagang kay ta. Niagay nga dilo. O ba na to na siya? Agi boss. Hello. How you guys doing? Sayang, late ka na mga 20 seconds. Na sumo na namin yung Expected sa ka? Yeah. Expected sa. ito. Sige, tanas ako. Ay, saan eh? Kaning Asento na asento. stage 2 pa man yun, no? Stage Stage 2 pa? 2 no ka boss. Ako na lang Stage, kanto, no eh. stage 2 pa rin, stage 2 pa rin. Cancer. Cancer o Oh, sakto kana. Sakto dyan na. Dili pa terminal. Stage 2 cancer. Dili pa rin terminal. Kaning naka-orange o stage 2. Opo, uy. Posture, Julie Roy. Gusto mo speedrun Tara, tara. tayo. Nagkakuha ni Ron. Oh, naikuan dito oh, nai bounce dito ba oh? Kana makaon to, bro? Makaon to, mushroom na. Ano? Purple mushroom. Dito sa kahoy, dito mo ako. Opo ka ko dito, bro. Opo ka, buti. Everything. Ever since? Everything the pick began. Ay, timingas ako bang ambak sa kuan eh. Narinig ko yung untog mo, te. Ano yung Tagalog? Na multiplayer, eh? O pat ng Japon? Nani mode? Mode din. Ah, Ito yung madam namin. Si Ayang. Madam Ayam. Madam. Ayang. Kay assist. Christine, assign nito tuwag. Oh. Excuse din kay kuha niya siya. Basher ganang navigator. Eh, Navigasher. mamaw na, baka, babaka, mamaw. Wow, ito. Dito. Pati man diha eh. Taasan man siya. Dito. Dito. Matos, tikas na Dre oh. Nay vine dre ba? Kani ako ning vine god. Oh, lagi. Madiretso siya dito. Dito guys. Hoy. Ako prima na ninyo eh. Kami lang dun. Yan siya, may pag... Naman yatang vine dre sa taasan. Makaw ba yung green? Makaon man tanan. Unsa ganito di ba ka? Purple man siguro. Di ko sure. Ay, atin. Nadyo na siya kuan, nadyo na siya umbulok. Uy, namutot. Baho abas ay. Brando man.
Di ay, wala ko ka ano. Katong yellow man yata nindot. Ah, yellow ba to? Oo. May shield. Ano? Kanay? Ano, medicinal oh. Fungus. Kato nung sagitin. Hala eh. Naa? Na to musagit? Hangin, Oo, hangin. ata na. Ang mandrake kayo. Kailangan ako to ba? Tapat mo guys, lumpia. Ako ano? Mandrake ba rin eh? Di ba? Kung ano eh? Medicinal? Oh, gana na to eh. Hindi, mayo. Mailhan rambo ni kapita. The more the merrier. Uy, uy, dito sugi. Tuloy? Sige. Wala, kansi ka. Sa, Kansi ka, ma'am. kanon na lang kayo sa kamo. Kasi makuha mo ka carrots. Ah, okay. Basta green mo boto. Si Ano, yellow. na isa kami sinarod diri, okay. Kana sa mana. Ano, nabuhi dyan di si Sam di ay. Ala, alkansian mo. Oh, yan mo Kanan eh. niya. Si Sam, Ana, nabuhi siya? Niya ako wala. Ito may hunt, boss. Nagdi siya si Samay. Uy, Ito siya gago. sugod. Ah, Unfair lagi. shit. May siya, di ba? Dito ba yun? Dito, dito, oo, dito. Kauran ako ning bag, kung si sulod ani, basi gwapo ba? Sayang pod. Big ano magud siya. Agay. Putang ina. Oh, gwapo gidi ay. Sakto jud. Kana bang bain yung sakto mahurot ko di ang sinitan. Oh, dapat na. Hala. Good luck. Dapat na extra. Dapat na extra. Yan gina. Kuy, gago, nabuto lagi to. Ari sugod ko no. Ay, diya? Okay. Daran. Kaya. Daran. Ah, kaya gidi ay. Parting kaya ha jud. Luya ba? Atay mga bug. Patay na dyan ay. Patay. ko ni. Talabangon? Wa na? Lutaw? Wo ka ba? Abi no patay na alam siya. Galutaw na ka. Walang. Patay na yun. Galutaw gani koron. Awara go, galutaw manguron oh, tanawa oh. Para sila eh. Dito yung Masyado dalawa, sa- nagunggong. Nahog ang isa. Andito te. Kita se. Andito dito. Ay siya hala. Andito na oh. Lug. Lumpia. Isa. Ay Sam. Si Sam. Di mo na samsi. Diyan si Sam. Binsi mo na. Si Sam si... Ara si Sam mo. Pinsi na. Ara. Patay na na. Namatay si Vincent. Moni samo kaning blue. Si Sam namatay mo sa diyo. Wala kaning blue kaning blue. Ako. Kasi Diba? sama nawa. Agad daw siya. Wala ko kapatid sa bahay. Halang Dito, tao, dito halang mushroom tao. bro. Jump tapos ano, akyat. Wala, magagi hapit ka Na na. ikaw na damang. Ayun na, buhi sa. Di ka amba ka ng Damang gano'n. na damang. Patay ka ng damang. Dapat nagyanan. Ano nagyanan dia? Kaning kahoy oh. Dili ba kahoy ba? Paabot ka na sa... Nahulog ka. Damage ka ulit. Pwede man mo na makuhan, makounter sa... Ano, sa tawa na? Patay. Script da, ay, sanang... Sana?
sprint. Ay, buhay na. Gago. Pwede mo ka mo, ano? Pwede mo ka mo sprint. Sana? Sprint dagan ba? Ma-counter man mo na. Patay, urot ang buwan. Hala, na ba dyan bitil? Ano siya man? Lahat bang? Ngayon, wala ka kita. Munaog, mo ano ba na mukat-kat ba ng buang. Pag hinay niya Jiro, naibitel sa malikod. Hawa na lang gini ha. Hawa na yun. Nasa likod, pero palayo siya. Hinay diya, naibitel. Tapos, dito tayo. Okay ra, Hawa diya Jiro, naibitel diya Jiro. palayo, ang bistol. Ayang. May bikot eh! Ay, sakita mo na to eh. Naman niya tayo ano. Naman siguro yung ano dira ah. Medicinal. Ay, bandage si ano, taga-egg bandage si ano, si Ayang. Nasa sa ubos. Ubos gid nimo. Hala ka. Sa kahoy. Ayang. Tagakan ka. Item. Di, saluhin niyo. May bandage yan siya. Ana ra. Teka. Patay ka ba, urot mo. Pwede na ka mupuli yung damang boss. Mas less ano, Asa sila? ano ba yung sprint Naalala mo dagan mo. ba yung? Wala na, lakat na. Kung asa, ato bangon ninyo asa gikan ang kuan ba? Tara. Kuha, sawa. Lalom ni mo. Saluhin mo yung ano. Lolo! Yun. Sa likod mo. Ayan. Arate. Ayan. Ayan. Tapos, diha mo sa kuan. Dito tayo. Ah, Tarzan na pala no isa. Naram sa dibligod. Aram siya. Dinis kahoy ko ni Agri. Dapat kahoy. Pwede siya, pwede ka mo bridge diha. Kanang bridge good nga kanang taas tapos mo ang gibuhat niya no kay ning bridge diha sa taas. Dito kasi siya dumaan. Kaya ka na rin mo bay? Nakaya bay? Patong mo ko diri. Nalito di. Talikod ragod. Ay kanang bridge diha ba kana ba? Katkan ko ni. Hindi mo ka. Kaya no? Nakaya bay? Taas kina. Ari lagi patong mo diri. Kauni na lang ay. Kaya na. Pang isa stamina ta ba? Ala gago, buhi isa. Gagi. Ala. Kaning kamot. Wala na. Kabot ko, di ba? Mind games ba? Hala. Hala. Ano sa likod? Medicinal. Ah. God's plan dyan. Ha. Hala, nakatak. Ay, kato mo rin ang saba kayo. Tog, mandrik. Sa agiti siya. Sa ano man na ba? Kisa na ba? Sa kuan mo nang gikan ba? Reference sa si tawo to eh. Ang anime ba? Ang carrots diyang bisagit eh. Fish pa tayo. Makatulog mo na no? Gago. Tabakal lagi ng kuwan lagi. Wait. Pwede na ito. Pilit mo again. Ano ba sprint mas hinay mo kaon og stamina ang sprint ano? Tulugon mo ka. Sprint dagan. Pilit pre. Hala, ata ka. Boy, agi mo ka ng kahoy na dako, boy. Ay, pwede diya sa ano, may laos ka dito sa Pikas. Pikas nga ka ng ano. Kana na ay ano, pwede diya. Mong bisa ka. Kuya wa pagkakat-kat ay lubot ang una. May bridge oh. Isa lang ah. Kamasira. Ay, ano na siya? Doggy. Kuan, kat-kat lang, kat-kat pa yun. Pati. Kanang sa mga ano ka man tamak sa kanang ingana, ayan. Diyan ka magana. Tapos doon sa kabilang branch naman. Sige po, basher. Hangin. Pinunta ko tabangan ro. Hangin din.
Hangin ti, wag mo na lang muna patalusin. Wag mo lahusin. Wala na stamina. Patay. Tulog si Jiro. Hindi. Asan ba? Rest in peace, boss. Di na kaya to, te. Parang nakita ko na lolo ko. Pwede naisa ka chance ka nang imong key. Pero lahos na ka diretso sa taas, gamiton jud mo ba sa makaya. Katong shift jump sa. Ito nga. Hangin. Yan. Saan ako ano? Diyan sa mushroom sa taas mo. Hindi kaya. Hindi mo kaya. Hindi. Hala. Pwede ka dumaan dun. Nalaglag ako. Pwede ka dumaan dun sa dinaanan. Ay, puta. Yan, pwede din yan. Pwede din yan. Sana all may savior. Sa balik sa kahoy Jiro na ikon si Lumpia na escape lo. Wala si Kuan, layo kayo si Jiro. Ning tuyok siya Ngita ko guilty. Guilty? Ngita ka guilty? Ngita ko guilty. Ayo aman ni mo. Wala di ba? Ngita siya kuan? Uy! Nangita siya ka ng sa tawag na medicinal. Nangita siya medicinal. Ay wala siya ikon. Ngita siya medicinal lagi na. Nay medicinal dia sa imo. Walang damage sana. Yay! Way damage. Like, mangkayo. Iyo kayo kung ngita ko. I'm gonna find my old way na lang. Kitag zombie. Ang on way ra na boss kay sa Ikaw, heaven mo. boss. Sa Kamot heaven. talaga ito ani. Heaven lagi only way dia boss. Ambak na. Layap talaga. Layap na lang dyan. Ambak Sipangan ka na. lang mga kalag. Layap na lang dyan. It's not worth it. Layap na lang. Nadala ko na It's not worth it. Oh? Takana? Ampo lang boss, ampo. Takana? Oh? Ana, poison na nga na. Way pulo sa gihatag. Hanginon lang. Iyo taon. Patro, medicinal oh. Lalo. Ala. Ala. Patay. Di ko ako. Kawat dyan. Di asa. Ako dyan yung mga kanaga dyan. Yung mga negative yung mga. Di ka Diyan na lang ka experience it away mag from me. pwede ka dito na lang mag Tumban to pwede ako ginaron. diha. Aso Sige, ginaron. sige. Paning kamot. James Bond po. Ano yung hangin na sad? Hindi dyan. Pwede di mo sa Bago. kanan. Likod di mo. Please. Sige tagban. Na dito medicinal root sa imong kan ba? Dyan. Kala. Ah, butane may gihatag animal. Nahangin Ay, na pwede sad. to, dalahan na lang to, ay, bugat na di kayo na. Ilabay na antidote, eh. Mukay ka. Lisod na niya. Kaya ano ba, ang medicinal, imo na lang lutuon, mas dako-dako siya kuan, hatag. Na may medicinal root. Nasa likod nimo. Kilit. Dia. Dia. Nato yung medicinal dia. Nakuha na akong energy. Hindi na medicinal ba yun? Boss, good luck boss ha, kay na zombie biya sa Oh, imong taas. Mambak ka ron awan. Hangin. Sprint dagan lang, Makonteran man na. Nay ko ano? Ay, lang kupot, mas ano ang kupot bay. Sprint dagan lang. Ay bakukang. Ay, bakukang. Na. Sa sunda. Nasa ano nimo, likod nimo kanang murag ano. Nana nimo. Patay ka diha ron. Hawa na dayon diha. Pangog na ko sa mouse. Likod nimo nga kanang gitamakan nimo kanang gitamakan nimo na ikon diha medicinal. Zombie sa luyo. Wala na zombie. Kalawa. Gipatay ra Yun. gipatay ra siyang kambal oy. Gidayban.
Ipatay ra siyang kambal. Oh, gibiyaan na rin ka na yun. Yaan na lang ka, patayin naman ka. Nibaho. Biyan ka ba? Nibaho na kuno ka. Hi guys. Patay ka. I finally found peace. Patay na siya. Nakitaan dyan niya yung own way. Tinuod. Wala si Ayang sad. Wala si Ayang. Ala! Wala nahulog. Wala, nahulog. Ay, sana all buhay. Tinangga ni Lord. Ganina rin ko si pangisa. Hashtag bless. Naay kuan ganina, naay medicinal mo Gamay ka na mo nagikuha pod. Gamay na lang yung light. Dito Si ay. Ayang. Hala. Dawata. Ano si Vincent? Hindi ka na ng Bisaya, Ayang. Naguna-una. Hindi. Sino sa taas? Mag-adjust ka Nakasabutan na, na. Ayang. Kalaro mo lang yung Bisaya. Mag-adjust Kasabot ka na si na. Ayang. Kasabot na ka na yan. Learning through Hindi na yan. Kung hindi ka Tingnan mo. nakakain Ayang yan, amaw. ano? Ayang amaw. Abot yan. Tatay. At Patay ka na. Galing yan mag-Bisaya. Muyawa ra ng kalitro nawa. buang mo, ha. Hindi yan. Ayang buta. Ayang upaw. Ayang upaw. Uy. Hangin. Eh. Di wag pwede naman siya Hagda mo. 3. Pwede naman siya Hindi, mo. klaro kayo mo diaper, bro. Klaro ka diaper lang, bro. Tae. Shift ka, shift. Lumawer. Lo. Ala. Gatas na muna. Wait lang ha. Wait lang. Kanina lang. Ay, tangin na. Gunit siya. Nadlok. Kaya mo ba dito? Uluya ba ni mo di? Hindi na. Hindi Kahoy, na. kahoy. Ani kahoy man na. Kahoy. Wala na. Malay solusyon. Nauntog. Malupad mo nila yung lawas ron na nawa. Ah. Yung di pa tapos, oh. Gitago. Patapos. Damay mo nga rin. Galutaw eh. Luyan yun. Tangit pa gan. Wow. Lumayan kayo magkangay. Hindi nga na ba dyan oh? Ning loko. Hello, patay buhay. Ning loko pa dyan pagkapatay. Patay, bro. Vincent. Ayang one of us. Ayang one of us. Ayang one of us. Ayang upaw. Big nga. Patanda ko nga bago. Radyo kas bago. Hangin na na. Na naman siya sa taas yata. Di naman yata ni mo hangin rin. Wangin pa rin rin. Di ay? Wangin pa rin rin. Saan man pa ginawa? Easy. Mahal din. Piste mo na ikay. Bukid na ni tanan. Paano ni Starbucks? Bukid man dyan ng Pegus. Adili ba? I-revive namin pero wala na kayo mga bantot. Spartan Trail. Ano na ako itong bahala dyan. ba? Sayang. Hey! Selamat bos. Worth it bro. Very worth it. Secret. Kuha na akong bago hilangan. Luther good ko good. Asalot ka tayo. Kanin Diyos Presley na eh. Passenger Mabuot. princess kayo ba? Maguot. At least princess. Gamay na itong HK. Wala, yung... Isa may gabutan ng mushroom na. Wala. Aesthetic maguragod. Aesthetic. Ikaw yun. Aesthetic. Ayang upaw. Wala yung mushroom. Ay, sitaw ganun. Biset. Hindi ako kalbo. Kasabot yun eh. Bisaya ba? Ano, Bisaya. Ayang upaw. Naunta ni Kon. Dungeon.
Wala, patay. Hindi na naman. Shoota ka. Duha na Kasi pa naghahandog direk, nataguan. Wala. Doon nalago ng pagkain. So, wala na kayo. Picture sa, picture sa. Kuyawa ning duha pareha astronaut pareha pod blue. Mga astronaut ba? Asa? Oh, Brother! mga kupal. Napariya mo kon bay. Kambal mo. Puro sila kambal. Wait. Wait. Astronaut ba ayo? Iungot ako, wala ko maluto ako sa tanda. Wait. Ay, lakaw na tayo. Tira. Pumunta niyo yung style. Pangatag mo kuan be? Ila ko kuan be? Pangatag mo makaon be? Pero, luya pa may tinaw na nang may makaon eh. Pasputa ako na. Limos ko ba? Limos ko ba? Sige, taguan. Aray, mga na ni mushroom mo. Mushroom. Nakibubot rin eh, facing scene. Sige boss, mushroom man ni boss. Tama juga. Mushroom. Mushroom lagi ni boss. Nakibubot. Uy, ang daming cactus. Oh, tanaw, Ako di sa ba? mystery, pero puro balas. Atras ako gamay. Padong man diri. May ano Padong naman. diri oy. Susunod ka naman dyan. Wala, ano yan? Goodbye. Dugo ng cactus eh. Agaw Dagko yan ako. ko kayo. Nay, kuan diri oh, kapibara oh. Wala na ka na. Illusion. Wala, makasama din. Alam mo, ikaw ba? Wala, dito. Wala na, diri. Welcome to the Philippines, bro. So, tago yung Lagos ko. Malandong rubber mirror. Okay, tanong ko para. Hinay mo ba, hinay kuan ba? Nay kapibara dito. Init eh, kayo eh. Welcome to the Philippines. Bawa kasi nindot ang sitwasyon na. Mga pi. Nanigit. Ini kayo ingit. Mga pi juga. Kanang udto kayo. Tawig. Bata. Kung bugnaw gani, pag inom dag coke nga kanang bugnaw kas katanan. Ano yung sakto? Pilipino mindset. Dugo ng cactus eh. Utong dako. Mga pi. Ang makatunok ng kaktos. Lain sad. Malili nga hait. Dili na yung mga kuan eh. Testing eh, god. Wali bro. Ay, One astronaut down. stop. Ikaw ka naman. Uy, ay kung tutoki. Feel no, di siya kadungog na to. Basin. Pag hinay mo diri ba kay cactus. Cactus eh. Namo ko dis tumoy gan, manadagang kay cactus. Up. Dili, bisag sa tunga. Oh, pya. Di, awa, tanawag. Sigtan na pas Wow. Padulong dari. Dagan. Padulong dari dun. Oh, asa mo? Yan na. Doon, iapas ko ninyo. Ala. Gago. Lele. Okay, may go ka. Wala. Pantaya, may iglo ka. Ay, sigluhag ba? Ay, di ko na kaon ron. Sorry. Lagi. Sorry kayo, danghag. Diba bro? Ripo, giri. Tama din na, tama. Tapas ko ninyo diri. Ayay! Lagi na. Klaro, jugis ko. Kuno sa hapit na yate. Wala na. Napa. Wala. Napa, boy, duha sa mo. Ay, bro, dagan na dito, bay. Aray, bay. Dagan. Tago. Tara. Asa si Ayang? Patay si Ayang? Poison. Oh, Bakit sa mukha? Mukha, ginawa mo eh. nag-iisa na lang ganito. Agay, biskot na igo sa ko. Poison eh. Oh, poison na, green. Apa? Salamat kayo. Okay. Nay, butong oh. Tara, uy, ang sa lani, uy. Dapat baray.
Butong May bunga ng cactus oh. Tara na. Ano ba? May bunga ng cactus. Makao na? Makauna. Pero matulog ka. Ikaw na pre-kaus, Tara. Ah. Dili po is agay. Dagan na tayo forward na tayo. Forward na sa kanila. Kinsa ni slot oh, kinsa ni slot. Naka-slot. Buka daw. Buok naman na bus. Oh, ganun. Ala. Muna kung na pandol ganina kay Uy. Noon sa mga eyeglass. Naguba na mo eyeglass. Limos ko boss. Boss malimos ko. Nailisan gina ko sanina gani, di ba ganina ako sanina. Para na oy kay gabi pa. Sayang. Nata. Oh, nagkasingan niya ni kuha oh. Kuha ninyo kuha. Ay, mamaya na lang ito. Kuha. Bago. Pre. Kuha. Pre, bago oras yung mga kuha ni. Wala ko ikuha. Ikaw rin yung mga kuha. Kuha ni siya kanang Ikaw rin yung mga abdi na bro. Kuha ti Kunin mo. kuha. May net. Ano yung net? Namatay. Pilit ko. Alala. Data di mo. Tara. Alam ba eh? Malakas initiation. Ay, kunin Diba. nyo. Diba. Dali, ay, wag mo na dyan, wag dyan. Baka mahulog ulit. Gusto ko tinig. Wala na matay na tug no. Wala ko tunok pe. Uy, gago. Natusok naman na diya. Wah, hindi ako makuha. Tinusok na naman. Pwede di siya kabaw day. Tara. Baka, nana siya donok Hindi, nakuha na ni. Nakuyapan rin yun. Nakuyapan. Na-shock. Traumatized. Hinihimatay na si ano. Chimpanzee. Apadong na buntag. Tara. Uy. kawawa hindi ko patay ah. Sorry boss. Sorry kay boss. Gianda man ako ni, ning harag man sila tanan, di na ko makuha. Sapat mo. Bitaw niya na nakuan pa jud ko, nasigo pa jud ko apil, wa na lang nung ako nabira dayon. Sigok na nung ga. Nasilas ko ano? Nasa Kadapit. nana ko diri sa may kuan, di na ko kaya tuon sila bay. Damage kay dako kay kog damage. Naman sila sulod. Sana lang gid ka. Mana lagi siya sa Oh my god. Asa sila? Asa lang lagi? Ayo, asa mo? Nara. Kani Ay, dara day. babaw, kani babawas. No, sa likod Asa ka? mo. O kani o? Ari ta. Nakay kuan boss. Na may mga bandage boss. Dawatin mo kami. Wala, pakidawat. Wala lang. Pagkidawat, pakiaso. Ari tagi. Ako diri tulak na wala Naka-turn si... Naka-turn, Christine. Na may bag diri sa iyo. Bro kita. Na may bandage bay, na may bandage. Wala, nakuha ni. Sige, saon na nako. Sige. Sige, saon na nako. Ay, so na bag ra wala anong bag. Kaon ko na sa imo ron. Dako kayo damage. Dako oy. Kuha na lang kung kinabuhi, 1/4 na lang. Ngita. Sam ayaw dia, Sam diri sa mo. Ngita. Ah, di na ko ni gaya. Dili kuan na sa Yeah, mga patata na. Sige, oh. Minit na ba? Ah.
Dili na boss. Bro, tawatan ni si Chrislyn bro kay PW bro. PWD. Yawa. Are. Di na ko nakaya man. Di na siya kaabot. Dira. Kaya rin pre. Mangita, tay ko anbe. Ngita ko laing kon may. Kita ko bandi siya. Naskilid pre. Kana pre. Bag na may bag diri. Naskilid. Kana di ada. Pag-una na lang dito, Jiro. Mga gabi pa. Pag-una na lang dito, mga gabi pa. Ha? O eh. Nay magbakbit diri. Sige, saon na ako lagi. Manay pa na. Saon lagi na ako. Kumitaan ka no, kumitaan ka no. Ay, ko na niya. Uy, kamong duha ba asa mo ayang at Di makaya dito, bay? Di makaya dito? Ayang upaw. Kaya makaya na? man pro sa imo. Ako makaya Sa ra. inyo ha dili nyo kaya. Kamu na lang. Pag-uban lang mo kay Are ay, saan ba to sila daw? nag-uban siguro sila. Asa man? Kuan ako na ingatan. Ilabay na Wala na dito, wala na dito. Gago. Ilabay na sa bomba ng buwangan na. Ang abay mo screw. Time bomb. Amo na siya sakit sa utok ba? Lutuwa. Na. Tuwa na. Uy, Asa tong buwang. Ara. luto na luto. Well done ay. Ha. Makaon eh. Oh, makaon na. Uy, gago. Uy, ganun yung mga gibutang diri buko. Mali siya. Basta siya gani ay na lang jug salig. Been there. Igo to na yung mga may. Ara ba yun? Eh. Ay, salamat. Duha ka bintan. Ah. Ako'y... Asa si Ayang? Buhi pa si Ayang? Asa? Ah, pwede diri oh. Ay, taas man kayo ba? Karaoke. Bro, ako na nabi. Putom ko. Dire. Putom ko na tayo sa... Oh, pwede di. May sandwich sa pre. Dili ba taas? Ah, diri. Namay. May sandwich yun. Ah, pwede ra sad. Naku yung mga tools. Sila asa nang ning duha eh? Di ba taas Dili, kay diri di ako abay? dito. Murag mas duol yata dito. Hala, oy, mura po kag si lumpia mo labay, oy. Asa? Narapan sa sa ikaw ako. Nasa kus din. Kaya. Balik na lang tatlo na ng talumpyo eh. Ay, uy, mamantag. Ayun na sila. Sorry, nandito kami. Lagago, init na. Sige, Pastor. kita lang tayo sa taas. Ay, Pre, tanaw. nakakarating ko sa Asa post. Vinci pre. Sa yung lahat. Dali siya pa naman kay mapasok ko diri. Tawatin mo ba? Shift Sige, ka. sige, Wala sige. nang inakyatan mo. Wala yung inakyatan mo. Wala, nakahukok eh. Shift. Shift. Kisa. Kisa. Dami. Uy, wag kayo. Ayang wag ka dyan. Banda umakyat. Sa left side mo. Naya ka ni Jim. Nangulog ko lang. Pwede diri ba yun? Nagyanan. Sundin mo ako ah. Pre, tanawa doon si Vinci pre. Ano dapat tayo na? Stop ninyo. Nahirap dito. Pwede. Grab ka agad. Sabi, pasok na diri. Nami dito sulo. Ah, Nani need dito na sulo ba ako. diri ba? Gani. Gitanaw ra na ko diri kay. Tako ganina diri. Murag mas okay diri. Kago hapitan ako nalahos eh. Ang drop ko ng FPS ko boy. From 10 FPS na ko. Pa left side.
Wala bro. Tawatin mo ko. Wala, talaga ako ikaw damage pag tagat kanina. Mas kumakapupa. Kapatulan. Nairob siguro ako. Is that? Nairog dito sa bit support ba to? Sumane? Kasi wala extra. Nasaan ka? Ito to. Let's go. Three. 1-4. Lakas. Damage. Bro, dili. Nawakat ka to dyan na ako kuhan. Pagabihan naman siguro. Hala, uy. Laiyo po ni mo giambakan mo. Basta itong ubusa po. What ko pa? Kapit na kukuan. Huwag niyo ako sa hindi na. Maghanap ako ng pagkain. Ikaw talaga. Baka na lang eh. Palit na lang ako. Kasi baka umatay na ako. Diba? Slim, panik ko. Asan mo naman? Wala ko slot man. Panik sa... Wala ko slot eh. Puro ano ko. Wait lang. Lumay na lang juga ngayon. Nakoy, kani. Kani. Abang ko na lang niya. Sus. Lang. Wala na. Ako na lang yung putang eh. Sige. Kaya tayo ka. Di ba, hindi naman pwede mag-drop sa akin. Kuha na nila. Dari siguro. EQ. Yan. Shing. Buwi na dia. Ginom ni mo tong ano? Ginom ni mo tong sports drink kanina? Ha? Nick, nani Sam? Ikuha ni Sam. Ikuha ang tani mo kay parang naka-extra ba? Yan si Sammy. Yata gina ko no wala na yung mga extra ba? Kung wala Ay, extra ba? may ano dito Makaputlo. Layo mo na dia. Dadi, hindi na dyan ko kakat. Gutom na kayo. Dito ra dapat to bus. Dito ra na to. Dito lang. Guys, dawat ako guys. Inukas Wow, ka guys. pagkaon. Wow. Uy. Wow. Ano siya? Naku, subos lagi. Inukas ka. Ay, turo. Gamay na kayo. Ay, bulok. Al- Ay, turo, nasa kwan, nasa ano? Turo. Nara sa punggos. Wala, mahulog, paghinay. Kwarjo ka kaog mushroom. Okay pa, Hello, dali. this is my upgrade. Abo. Yan, chumawa yung kanan ka bukon. Iruan mo ini. Circle lang lang ganit. Buat dulu. Ada tadi ada. Kamu tengah? Padawat. Oh, okay, never mind. Hindi na malinig. Wag mo na niya akong live. Uy, piste mo na yun. Ano man? Murag ka ng gamay utot na lang ba? Gamay utot na lang ba? Patay na. Yawa ni. Abot ka ni. Dili ba eh. Saan na ni? Saka ka tadi. Okay na. Yan, dito tamo saka sa room. Tumuman. Abot? Kaya ka ng rope ba eh? Paano yun ako ba eh? Awa ko na rin mo. Extra stamina na skuha ba eh? Okay. Luya. Oh, nasangit. Iskot, ano yung ginok ko na kayong kinabuhi ba? Ano ko? Ito ba? Wala na? Ay, napa. Okay. Ah, nice. Wait lang. Saan sila nangagi? Ito to, tungtong. Imo to tiyan? Uy! Hala, sa Uy! Ay, kuya, pan ko ba yun? Dali. Ay, dikit diha. Huwag ka. Luya. Adyo na ako sa. Luya na to eh.
Nagsabay dyan ang duha ka walay, ano no, grabe. Dili mo na ikaw na, murag dito, maybe. Mahulog ka niya. Babay bus. Lo, natang-tang, uy. Babay bus. Nakatang ka. Mas gamay pa man ni sa 1/4 akong kuan bay. Sa naman ni? Kaya pa ni mo Dila, bay? dila, dila. Kaya pa. Dila, babaw ni mo. Sige, biyaan dyan ta bus. Dali mo ang pagkaon. Lagi? Hindi na mo inila. Asa naman ni sila? Selfish na yung mga tao na. Selfish kayo. Selfish kayo, baka nan mamiya. Fix your face. Abot ba ka pa diya ba? Uy, atay akong life, Jud. Murag di na ni 1/4. Di na ni 1/8, boss. Yate ba ni, uy? Gamitan na lang itong chain. Napakata ni mga chain. Asa mo na mag-chain food? Dire daw. Hala, di na ko kaabot, ana ba? Hindi nakabota na. Dili na. Diba? Di ka kaya. Wa na lagi may dugo o kuan. Pero dali na ko i-check ba? Ulo, gago. Uy, gago. Ay. Uy, mamatay ko. Wala na. Namatay. Rest in peace. Aray. Oh, yung bag. Atay, natangkas. Natin siya item day. Tuwa na si Binche sa babaw. Gana siya sa aso. Isko to matagkak man. Isko to eh. Tagak ka eh. Scary na eh. Napo po siya live. Napo po siya. Sam, oh. Hoy, Sam. Oh. Ay. Ay, so takin na. Susunod ako. Uy. Sana. Dawat ako! Dawat ako! Dawat ako, please! Kalintod ka diri. Sa ka doon pagdawat mo siya ni Grab. Look. Oh my god. No way, bro. No way. Buhay pa ko, boss. Inita man ani eh. Hala, uy, Wala kamalas. pa, hindi mo ba yun? Ho, kamalas man ani, uy. Lagi. Riyata? Nalagay pa nila langit. Kaya pa. Naiwan. Dentist nila. Wagi ko nilihok, no. Ay, shit. Okay. Sige na lang. Saan ka? Wala. Inante ka? Ay, Anak ka mulabay. Ha? Inga na mo mulabay, ha? sunod na lang. Pistot man eh. Dugkay pa kayo mo gawin. Udto. Kat, babaw. Kat, babaw ni mo. Mapasok ka nila. Lolo. Luya sa vampira, uy. Yate, wala pa dyan kabadulungan na rin, bay. Ah, yate, mani, uy. Uy, Ara, yan na ba eh? Tuyo ka nga. Bali mo na siya gawin. Ara na lang po yun, di na lang kumusaka, dali na lang. I'm one with the scorpions, bro. Oh, kan ano lang. It's for luggage na sa ubos mo. Wala, oy, giablihan. Ako. Blihan na.
Dugay pa ni mga ibay, atiya eh. Isa ka, Dugay. ano rin ba? Pagabiin na ni. Bay, murag. Ka dyan, bay? Ha? Pwede ka mag-change na. Hindi na naman. Gulat ra na ko mo, ano ra ngit-ngit nga. Balik ko dito sa kong kuan. Sa kong baka na to ba? Ayaw to? Ha. Kaya man naman ko ikuan, gamay nga extra. Pareha dyan, tagahintang na eh. Pareha tagahintang kanina. Nga naman, nasunog ka. Ay na ano, Ay, naman. nabira. Adi ako pinibira to kaya nahugog mo ni anggahan ko. Ay, ikaw din, ikuha na to? Ayun ka, di na init. Okay. Kaya ni ba eh? Ay, kaya na bay, napit na. Ah. Wala mo gyapon ko'y kasakaan diri ah. Wala eh. Sawa na eh. Sawa na eh. Uyaw. Mura ko sa kahunat, taram na yung mungkuhan. Pre, isa ka ubuhan na lang ba? Wala na gyud. Bye-bye. Ah! Ulog. Ang bata boss. Ah! Agay. May bags na sa liyo ni mo. Puk. Free side ba? Luya sa Luya, free eh. side. Yung loko pagkamatay oy. Luya. Free side. Kaya mo din. Hi. Hindi Ay, eh. kaya mo din. Tinititigan ko nga lang eh. Ano ti? Sundin mo kami oh. Jump. It's not Oh, sige, wait lang. worth it. Kaya, Jump with ko ano ba? Passion ba? Gamitin mo payong. Wala na. Payong. Puk. Sige. Tama yan. Nakupog ka pilang scorpion. So, Lamig na sila. laoy, paldo kay isa oh. Mia ra. kasi ano? Mia ay ging buang. Hala si Ayam ni dive pa din. Eh. Nana-speak ang isa, boss. Biyaan. Punta sa tunga. Nag-suicide. Sige na. Sige na lang magkita ang mamatay ani bay. Lagi? Nakakay. Lumpia. Ini sa bayigbor ka kayo. Maka. 3/4 na ang gutom. Maghuwat ko ko. Paningkamot, boss. Luwa dito niya ang mga Boss, paningkamot, boss. Storya daw boss. Naarabos. Nara, Taba. right side. Haba kang lamok diri oh. Nalikod mo. Haba kang lamok, boss. Haba kang lamok. Ara. Ay, finally. Dungagan na po na ko ito. Pwede rin yun, di minimay revive. Mamatay na ba? Mamatay lagi hapon meron tanawa. Mamatay ra meron. Wala yung pagkaon nito. Wala na Wala sad. sa to ni taguan. Ah, wala na sad. Unsa man ni oy. Wala.
Sa kayong pataguan. Bisag cactus na lang yun na. Tara! Dira. Daghan kita ako. Ano yan? Saro ko. Kuwangan pa mo marshmallow. Namalok na. Ah. Laki ko na yung binsi. Ang inang yan. Dara. Sa ano lang ako kagay. Kapila lutoon eh. Luyap Isa tayo. lang. Kapila lutoon. Kaduha, tosa. Aduha. Kaduha. Kuha ko ko. Dira. Patag ka pres katong dako nga mananap. Baligya ako buwang. Ato pinsay mo kuha daw. Anak sang isa nga mga pag-order Hindi mo ka kuha. tuwa. Pag-order mo kuha. Buwa. Batasan. Dad kas ate. Invite. Manyubi Siya rin pa- mo ako. Siya pa dyan. Siya pa partida siya yung nagkuhan. Nag-invite ako. Ano naman na bro? Kasi yung ibitar mo sa na yung pagpakuan. Pre, mas ulaw man tong kuan no. Katong dili nag-invite ang mag Hala patay. Ano? Sorry. Asa Pasaka man ba? ron? Pasaka ba siya panaog? Sama ni Dong. Asa man ni ron? Dire lang sa iya. Oh, ganaw na. Dagan. Aray na. Ayay, sa kita na slubot. Kasi ilaw. Kahit ikaw nga tig ilaw. Okay. Ay, kubal ba? Balog kilo. Okay. Okay, nurse. Ano na? Kasi kay manabang mo niya. Magkuhan na dito niya. Nagsakit yung Bro, buot. pwede ka malayan Ano bro. naman niya? Gasakit. Basta ka. Manabang ba? Pero Gasakit yung buot. may batas. Basta ka ganing laba, pwede lang nga malayat para ma-immune ka ba? Oh. Mami naman ka. Oh, basta ka na nga skin, wala na i-damage. Hala. Oh. Tawa. Tagunol. Awal pa hapit noon. Mo-bounce ra ka ng kuan. Kahit tanga na ako. Basta Liburan ba na lang. skin ba wala i-damage ikataka. Ba anak ka gislam ba gani? Immune man ang kuan, immune man ang pumpkin. Kusugan na Oh, rin sa pulang kang matapos. lumpia. Pero, dahil- Sa pulang kang lumpia sa pagkuhan. Sam-sam sa laba ba? Puli bro. Wait, wait. Pati hindi diri dai. Yati na. Iiman no? Dili na F na F. Init pa kayo. F. Yati na. F. Gago jud kay mo no. Kabaw jud da. Dili to ako Kabaw ha. di mo basa Wala, na. dili Kabaw jud di to, glitter, dili ha? jud to ako. Ibaw di glitter ida. Alangan. Sige to ako ha. Wala na ko ni tingog. Pero kanina pagkuhan first. Okay ra. Ano yun? Tot masaserato. Wala ni guwas guro siya. Katong gawas ng Luwi. uno. Sweet to lay ko ani lagi. Ay kog sundan mi ato. Init na dyan kayo. Ako po dito taling batuka mo rin. Mga kuhan eh. Pupoy ba? Init Oh, kayo. nasi Jig. Bangon ako. Please, join pas G. Isa Miss Jig. Sa Miss G. Wow. Para ang badyaw. May Paano siya? Miss Jig. Budyaw na siya badyaw. Kaduwa na puno na to. Tayo. Hala, init pa gid re. Dito kita kang lumpia ba. Nasa mo tanan. Talikod na sad. Talikod na sad. Niluto ng tabangan ba? Safe ni. Dili ka lumpia. Isa man sakto ni. May Ano, lumpia kanin chain, ba? kanin chain. Kanin chain, oh. Anay chain dali rin. Inuang na nito. Kuya na nakakain. Usap ka rin. Dito ni mo sa Dapat na mo extra ba? Mas maayo gibuhat ni kun. Pahuway sa mo kadali. Ano luya po tong duha oy. Hala, si Ayang. Hala. Ala, uy, dawat ta. Kana, mulutaw ka na. Ano tanaw ka to? Na, mulutaw ka. Ala, si Aya. Mulutaw dyan. Luya sa duha. Nakita pa nila.
Uy, Sam, dali, Sam. Napalpak mo gud sila gud pagkasakay. Map ko dali. Yan na pag naog, balik na ka. Ah, okay. Kontol-ontol eh, swimming. Tama no, mulutaw no, mulutaw. May sayop na yung tudlo. Masunurin na pag kayo ni siya may oy. Tudlo mo sayop. Kami dito. Kaya ko ay di bar na inabihan. Kamu ka iwa pa jud ko abot ako ka grab. Asa Kasi sila? naida kong damage dira, ako'y medkit. Pwede dito kami kang dire kang ano, tro. Gutom. Kanyo? Iyo, Kaning kang ano? naarap pagkaon. Dire tagi ako kaning kang kuan. Ang beans. Sumpya. Kisa na yung bag kisa na. Sam na. Sumpya. Ayu oy. Iyo ni oy. Kaya ngay at tutong lambang. Ari. Sunog. Hala. Patay. Ano? Bay, kasi Ambak ta, ambak bay. Ambak. Dire. Bang wala pa ni sunog. Dito kay. Ang tuloy nahimo na to barbecue ba? Nahimo na Ata siya. na tato. Ano? Yahan. Nahimo na to biniritong lumpia. Auto de, sabi na ko na. Ay, speakers. Ay, Sabi na, buwan buhi. sabi na ko na nahimo ng pinirito nung lumpia. Wilda na ba? Extra crispy ba? Ay asa sayo. Patay siya. Nag-mute ata na. Nalangoy po siya eh. Kaya mo doon. Lahat. Misaka ba eh? Ari Drio papapos din. Saan? Kasi buluto ka dira. Dasa ka ang Pag naoga ni Layo. bay, diri siguro ta dito. na ba. Saka. Sa Malaya. Diri ta, diri pag naoga ni, Ba't diri pa ta. na nablihan? Ay na ako ni. Ayun na kami sa. Ay. Pas na niyo, pas. Naog na, hinahinag naog. Go. Go. Tani ko silindri. Diri na, lost. Hi te. Kumusta dyan? Kumusta sa langit? Okay lang. Nakita ko talaga kayong dalawa nahulog. Ingin na. Kawawa naman. Tinulak. Tinulak ako. Nauna ka kaya. Sama ta niya. Kita pa. Sira ra. Kita sa kung kana. Mabuto na ito mukha niya. Malapang nito. Kabutro ba tayo dito? Ayaw naman na chain de. Na-chain na rin. Di ba kaniinit na itong Sa gamakan? tabay. Isa ka ganyan. Lato na to na mo ano. Chain ta dito. Na-chain dito si mong kon. Kilid. Alang. Dito. Ayan. Pwede sa langit. Nanimalus siya ba? Nanimalus. Hindi mo alam. Revenge ata to ni Ayang. Ayang's revenge. Nalo. Nalo yung spit. Dito. Tara habang wala pa ni Saka ala ba? Hala ni Saka pa jud. Iya mga bay. Ni Saka ba? Halata na lang. Pwede ra pwede. Makahay ko dilayan ko da. Nah, mahay po ko diri. Naluto kami dito. Perting mayan ako jud. Perting maya jud ako jud. Perting maya na to jud. Si Ayang, bad consciousness. Makahay nga na to bigas. Dili na lang ko. Happy Sunod ta. ako Uy, yung gamay mag-editor. na lang jud. Gamay hinga na lang jud unta. Matay na to ko. Dito?
Diba, yang nakakit ka ng pick, di ba? Parang nakapick na kasi kahapon. Ito nakapick na sa kanya. Hoy, gago ako ano. Lalalalala. Akong life bay, take 1% na lang. Ako po ano? Ako yung midkit. Dili medkit ka na kuan, ka nang, si tawag ni sunog ba? Ako. Nadya gani. Di ko kaya. Wala to sana ko musaka gamay. Okay. Na, noise. Diri ulit. Come on, ang naman ni Jay. Paabot mo po dito. Okay na lang. Oh, Buhay kami. Wala mi na ano, hindi kami na ano. Kawawa tayo kasi tayo lang namatay. Kaya, nulog lang kasi ako eh. Ala. Nanangil. Manulak na eh. Si Ayang talaga. Ayang. Nasisi pa nga. Nasisi ka pa rin. Wala araw si Lumpia. Our knight in shining armor. Not in motherfucker. Nagamit ko na sa Our night Gamit and yung crispy Sa armor. mga pagkaon ron. Ano sa ito? I-revive sila. Eh. Ano nyo kami Yeah, buwan yeah. na? Hey, welcome back. Ang bigat nyo ah. Ang bigat nyo. Pagka di lagi. Ang bigat nyo. Pagka ni makuyapan, di ko ni kalsahon kay bigat ko siya. Bugat kayo. Sige mo kamatay. Bugat kayo mo. Ikaw yun, te. Ang bigat nyo. Palagi nyo yung namamatay ha. Ulat. Alapayan. Alapayan din Fujipar. Ako na be. Okay na. Sino kumuha ng Fuji ko? Huwag mo kunin yung Fuji ko. Para mag-commercial. Ano? Na, mahurot yung tongkuhan. Mas makalot yung hotdogs. Wala na, bus na. Tender juicy pa naman yung menu ngayon. Instinct. Don't be naughty, bro. Yeah bro. Salamat. Puro mushroom talaga yung natira. Yati yung Hello. buhat. Ano si mushroom? Ganina pa ni siya ba? Ganina pa ni siya. Ay, puro marshmallow. Sorry. Dyslexic ako. Kapag Ayang, kinuha ni Ayang. Ilan kinuha mo yan? Kanina tatlo kinuha mo ah. may secret storage yan, bro. Anim yung nakasya sa... Anim yung nakasya sa ano yun. Storage yan. Nasa, Nakinuha mo yung mga... nasa, Hindi ka naman, te. Bawal yan. nasa bibig niya yung extra storage. Bawal. Te, hindi ka ba Makasod ba tanan? Ah, naghana. Pasok ka. Paano na to eh? Pamahin ka dyan. Ay bagong isa. Uy, nandito na si Jake. Jake! Thank you, te. Jake, make some noise. Uy, mas nauna pa yan sa isa sa inyo. Mas nauna Pwede pa ba yan. to? Ano ba dito rotot ha? Di wow. Makasulod ko. Mas gaon na pa na ninyo, boy. Wala sino ba? Wala tayo. Masud ba ka tas chopper, anis ha? Kabot din mo. Munay dakong pangutana. Matubag. Matay ko sumpa. Radya pa ko Okay. Init ya po na yun. Langam siya. Kumakaw naman eh. Uno? Pagka lang ito kubal, bro. Andad na kayo. Pilit na naman. Inad na rin. Balik sa patusay ba? Ay kamot ba? Dinanit mo sapatos ba? Sinilas rin yung isa oh. Matabang sa. Anak ba? Ilandir mo na. Uy. Ay sa agad yan. Basig ikay di kabot sa nga. Pag niagim to, abot ako. Ikuha ko ninyo. Ihok man ko.
Lumpia mo bro. Oo. Yo, kung lumpia at yung sakainan. Ako din pinakauna abot dito. Apit mo. Iyan na to. Maulod din na bumaan. Ano sir? Kaptik na mga ikaw ba? Pagpapit na kaya. Nakagamit bro pag Felix to. Ha? Nakasimot lagi nito. Simmo to yung Felix to. Mati magian na diri. Simot of Biggs. Left. Kayo pidiro. Ang Vicks before rub, hindi mo pinigler. Wala ka sa dancer. Wala, na kay marshmallow. Ay, nako. Kuya, sino mo? Ako pala? Ano te? Ito. Ha? Nayati na. Si Jake siguro. Murag si Jake yata. Ay, may laro kay. Mahimom lagi ka turun. Murag si Jake man. Naman sa amin dito. Si Jig mo ako. murag si Jake. Si Itagak kan. si Tipe man ni nadari. Oh, tesa. Sorry te. Sorry te. Hala. Tabang nurse. Sipan. Si chimpanzee. Pero siya kasi pronounce yung mga Si Kinsa. Sa muka mo, chimpanzee. Chimpanzee. Uy, lala, tagak. Ano saan? Tabang nurse. Oo, maulog ka. Gago. Pasti bro, ang lava ko ba dili? Atras gamay. Tesa. Asan na daan? Wala. Ang lava ko, ang bilis tumaas. Mas kayo? Sure na yung tiro-tiro dia. Lumpia ha? Still, liyo ni mo na hero. Gani. Dapat na extra energy mo to. Di ka pa kuha, di ka po. Okay. Dapat na extra energy. Hello. Suda manani ay. Tayo, balik dito. Dali. Ali. Halika. Oh my god. Ah! Wala may mga chain rope dia. Wala. Wala kaya na ba eh? Dito, dito. Napay nabilin sa boss? Okay. Napay nabilin sa boss? Piton sa babaw. Ay, piton. Diri ka oh. Wa kita diri tuyok ta ba diri oh. Oh, piti. Pwede ba? Ito ayam. Kaya ba? Piti. Kaya. Kaya. Hala yan. Atras. Koy, kaya gid eh. Diri. Init diri bay? Dito na lang, laos na lang. Ang ginaanan nila ako. Kabila. Wala ko pag-grab ba Init to eh. Wala ko pag-grab. Ilayat. Parang movie na to. Dapat. Patay na pud si Kuan. Patay na pud. Lumot. Patay na pud si Tipis. Patay na sa ko sa muka. Kada round na Kasi lang. ako damage. Kasi may damage. Ako. Ay, wala. Sunog din ni. Okay rin. Nakoy damage. Hindi Kaya ako may lang. Darat ako lang siya. Kuya, ang bag. Ato kay ko ano? Anya na. Wala na. Ito. Oy, yan. Sa akin yun niya. Pagkanakaw ko talaga, no?
Yan. Boston ka ba niya? Magnanakaw talaga si Ian. Nice. Bilis ng labo, guys. Jake! Jake! Grab. Jake! Ganun laman. Nice. Hindi pa na kayo naman. Yeah, diretso na, diretso na. Patrick. Lang kaya. Okay, go. Yan. Dari kaya. At ano, Jake? Ako na lang mo sa ubad. Taas na kayo man. Huwag dyan, walang daanan dyan, Sam. Wala. Dito, dito. Masyado din mataas. Ano? Kinakod ako. Gamay ra yata sila ano. Kaya ba ni mo? Makapaso, di ba? Dito yan. Ay, damage ka, ate. Wala mo yan. Lucky? Ulo! Lo, Dili, chick. Left, chick. Ay, right, chick. Malaki. Ano to? Malaki damage ka, eh. What? May mid kita ko. Oh, gilang. Wag na, save mo na lang yan, te. Ayo, bro. Uy, ang labo, ang bilis ng labo. Ano? Ayang, sige ayang. may ano dyan. Sab, dali sab. Dito ayang. What? Diyan banda. Okay pala, abot pala. Shift ka. Kaya mo yan, te. Pwede dire oh. Hindi ka dito ayang. Go. Go, takbo ka, takbo. Ano to? Kaya akin na ng medkit. Gediwal pa mo doon. Yan talaga. Nagkapulit-pulit. Nga day to. Wala, sino yan? Dire. Le. Dito na market. Pwede ka, Jake oh. Pwede ra. Namatay. Napay, wala ka sa ka? Namanis na naman, Jake. May mo sa akin. Ha? Ano ko di? Layo abon yung gagian, uy. Ambaw, ayo dia. Layo ano yung gagian. Dito ra sa bus, dire oh. Naman sa kanan dire sa ubos ani. Men, makuha ang tamo dire. Dire oh. Aka. Hindi wala kukuha sa kanila. Sumagi. Lag, gago. Kasi isa. Layo abo ni mo eh. Aga ka rin dyan. Ah. Okay, kina. Yan. Loh, asa ka agi? Dire. Painit sa kakadali dire dun. Masaka ka dito dito. Mainit ka tra. Painit sa juga. Sila agi. Asam sila lagi. Ay, dari taas. Dia bawa dia. Di straight. Sam, dire Sam. Tuh dia. Practice ng Nani pa ba? Karnaw pa ba? Kaya na, baka sa babo para malangit ka. Nalingaw raw. Tanong Sunod ka niya. ano. I'm hungry kasi, eh. Wala kay ano, ako na lang sa kana siguro. Wala. Sayang. Wait, gamitin niyo yung speed C. Ay, lalo. Ayan. Tara, wait. Dawat. Pati si Sam, gawatan siya. Okay. Dia ka. Yan na. Ayun, diyan na. Kawan sa babo.
Asa ang kagibin? Oh, dala. May bag, sayang. Sige na ipkuhan. Ayun naman nakatawa. First aid ra pag yun. Yate. Ano na naulog? Luya po ninyo eh. Palayo na mo, palayo. Pare na sa ko ganina. Manok na. Ah, kita beta pa at ganiyada. Uy! Aray. Yan yung yan yung nangyari si Ayang. Gutom na, gutom. Naging manok kasi si Ayang. Sino may damage? Wala eh. Nakain. Ako, wala. Malaki eh. Sa'yo na lang to. Kaya ko to sa'yo. Uy, isa lang. Okay na. Nabigay ko na. Lah, kuha ko, gago. Ship, ayun. Ship. Ha. Si Jig. Ang buti ba yung suda ni ba eh? Mas malaki yung gutom Ship ko kagad. eh. Uy, si Ayang hindi pa nakakakit. Walang mga laman na yung mga bag. Yan eh. Ginaloot. Loot na dahil. Bay, manok naman ka, bay? Shit, patay. Babay. Lisod kay kasaligan. Di pa ka manok. Lisod kay kasaligan, boss. Tingnan na lang ko, surprise na. Ito mawa ang kuwan, no? Bigla ko sa doon sa taas ba eh. Doon na sila ko. Jake Umsang. Wala si Binso. Oo yan, Binso eh. Binso, Ito, ano Binso. yan? Ay, kaluoy. Ship ba? Hindi siya ship eh. Sa tumoy na Hindi na pag-ship. nagkikabot ako. Masip ko na din ako abot yan po. Ship gani para mabira mo do. Ala yung ara ni ship eh. Sudah yung tidak kita. Dali niyo mo pa sa ako. Pawisa. Loba. Dani kaabot si Kuana ni bay. Ini sa kaabot ani. Ba, kapit na may paano ba? Asin ito. Yati sa butang butang. Tawag ako, bro. Dali. Na dali. Ulo. Wala, nung suka. Kapit na mispit. Ayu man mo eh. The last part. Dali. Nagamidian ko pa kulay. Okay. Uy, gago. Pagkira. Ako yun na. Kaya mo? Taas biya na bay. Abot ah. Okay. Pasak ka mo. Kaya lang. Dili yun ba? Takang ko ano ko. Baway sa dali. Yan, sakpa. Mas daol dari ah. Yan. Hindi pa mas katong naipitso nila. Ayaw bay. Ayaw. Init kay man. Wait lang. Tingnan ako. Init. Kaya? Ano ka pa? Luya. Sorry. Try na ko. Ano Christine? Ship. Okay. Okay. Ale. Dali boy, mapas. Paso na ko. Kapainis diri. Bro, wala na dito, bro. May na dito, 1% na lang. Bye-bye. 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 Si Gago. Loka. Ingat na lang sila yung toilet niya. Uy, yun. Pwede pa lulo na rin ka.
Kuha na sila nito. Yati. Ano ko pa sa kakaan mo? Sakay din, patungan na nun eh. Life mo kamay. Ay, nakakain. Paano? Saan ako niya kung init? Okay. Kabot mo ba? Kabot. Diri oh, nagay patungan na diri. Asa kaya agi? Kanila tayo na diri. Bito tanaw na diri. Nilahos ra ka? Yan ba ka dito? Oh. Tayo ba naman? Oh no. Wala. Ay! Dawat ako. Thank you. Kumay na lang, Jud. Easy accent to. Lumay lang. Klaro ano to. Hindi, lahi mo sa lahi mo ang lagi. Namatay biyayang. Apel ko next game. Na wala na yung next game. Hala, wala na day. Zero, loya tao. Late ka naman, sobra. Lapas sa ubos, gago. ambak na di ay. Saka na mi boss. Ambak na dia. Ay. Ito to no bang daba gid. Bata na abi ato lang. Eh, Yes sir, big accent to. May picture ni mga kalag. May si Zero. Buhi pa rin. Buhi pa rin to? Dapat Zero dito. Gago. Boy, basta ambak na oy. Ay turang buwang ko ning kamo to luy kayo. Ano siya ambak? Buhi pa? Ambak na dia oy. Tabangi. Layo makayo. Asa na pita? Oh. Oh, abot na siya oh. Nana dre. Ada? Kilid, left side, zero. Ah, guru. Yay! Yay! Kabot. Amazing only. Yay! Ano? Isa Oh, Yay! Lumanok. Lah, tumbling pa. Lumanok. Daganok. Ayaw. Wala ni Macau. Ayaw ba ya? Ayaw din ba ya yun? Natatas tumoy. Ayaw na. Lagi. Lagi gutom. Eh. Manok Buhay na pa. parang aw eh. Buhay pa. Lagi ko parang aw. Buhay pa zero. Grabe. Ano, apple ito? May apple oh. Asa? Dito. Likod mo, Ah, dara. likod. Kanang ikaduha nga bush. Aray, kana na diya. Uy, lilo. Lay, nakamukbang pa bago Ay, laboy. Hala, gukda. Nakakaon ba siya, bay? Manok na pagyapon ka. Pakyo niyo. Bastos. Hadluka ni mo kano no eh. Kamot. Ayos ang pamiya. Kamot. Ay, kaluoy. Kaloy. Talami at anahon sa manok. Gasto pa di. Chokes to go. Makatagi ako isot ni. Masarap kahit walang sauce ba? Asa na manok dia? Masarap kahit walang luto. Awa, lumpia. Kaabot ko sa care, will, and determination, motherfucker. Uy, picture ni mga kalag. Eh, Bala mo dia. Hi, Ate Ayang. I survived. Eh, Picture Saan yung paggamit? i-hold. may mga kalag. mga kanak. Ano ko sa naong? Ay, sige na mo dia. Sobra man tagis sa mugunit lang sa kwan na sa tiilan ha. Abot. Ngunit ang tiilan ng isa.
Diri na mo sa rope mo ngunit oh. Dapat ng ruso mo na. Uy, Unahan sila, oh. Unahan, oh. feel ko, feel ko. Eh. Lagaw na lumpia oh. Nabli pa. Ah. Ah, wala. Uy, Hello, wala yan dito. si Uy.